May bunta guys, nako karon diri sa bukid no kay kuan ako'y tuyo ani tawhana kay magpapul-ong kog kahoy. May gani na siya diri karon akong nakita siya diri mao ni ang trabaho may nakaglubi. Way butong ana noy. Butong. Tumoy kaya guys. Hadlo kay sakon ba. Ang gianhi diri kay ako'y tuyo unta ba. Nakam daw siya glubi daw. Mao ni ang pangita. Ana di guys sagsaka glubi oh. May pangita gud niya. Antur lah, ulog na. Kuy butong noy. Gahe. Nahog na siya guys kay nahumanan niya laknuan. Sakto noy. Sakto. Naari ka diri dahil ngita ko dito sa imong balay, naadaw ka diri. Nakaduro sir. Naunta ko ipa kuan ba, papulong dito nga kahoy. Ay, papulong kahoy nimo? Mm. Naamo ko diri sir. Napaday kay buhat di ay. Nagkuan sir, nagsaka sa globe. Pila na ko punuan imong nasaka day? Kuan pulo. Pulo. Bintahan lang kay magapalit nagbugas na. Bintahan lang gyud sir kay nakapalit gyud bugas. Pila punuan day noy? Tagkuan na lang. Tagkuan lang sir. 12. Dator day ba? Dator. Bintahan lang pamugas na kani. Sir, nakapamugas na yun. Ngayon kasi nakadumdum po ka diri po. Tanar ko dito sa kuan imong silingan ba? Sana ka dito? Nya, di pa ba kung makuan sir? Ano ko mo trabaho? Unya na lang ini human nimo. Wala ko dumdum mo ba sa inyo sir? Wala. Okay, cellphone da. Wala sir ay ba? Tawagan lang ka ba og kuan. Di nakabisi. Lagi unta sir, may lagi unta lagi kay layo ang batingan ninyo ha nya. So ako ko cellphone kay balod ka sir nya, manakaya ra sa lobby. Ba may untag na koy kontak sa imo hapon para kuan din ka ba.
Lagi unta niya. Kontakte ka. Saan man siya nga mo koy kuan. Wala man koy kanang cellphone. Mo ko kay kapalit jud kay bawa ka bilara pa talo kung kita aning manakag lubi niya. Kamugas po taon. Ah, Oh. tigaan lang tiga kuan cellphone. Namo ko extra cellphone re. Kanay gamit ani. Kasi rin mo ulo kasi. Sige ba? Para ma-kon lang. Daan po na yun. Ganing, naam ko bagong cellphone pinalit. Ako lang ihatag sa imo ha. Duham na akong cellphone ko. Nya, ang problema siya, di ba ko pala magamit ang cellphone. Tudlo lang sa imong kuan. Kudrado. Makabalor gani. Ipunbok lang akong number dayon. Kuan tawagan ti ka. Kaya magpaila lang ko nimo. Ah, sige, ikaw abot siya. Kaya ako kay, Oh, tara oh. kanang, Kay di ko magdugay kay magkaulano na oh. Oh, ay hatag cellphone mo. Ikaw na gamit ani. ikali, oh, so man siya nga. Ikali, tawag ani, okay pang load pod. Oh, tawagan lang ti ka kay na naman i-same daan. Ay tawagan lang na nako. Tawagan lang. Tawagin lang ko sir kay, napatulo pa ko sa akong pagtubag. Oh, Kay, tudlo lang sa imong kuan dito, ito, mga kaila. tublo na Ah, ko. sige, di na ko magdugay ha kay. Kuan? Oh, sige, salamat kay sir ha, kay, kanang tawagin lang niya ako kay, nagkuhan pa mo ko, saka pa mo lubi. Ah, sige nay. Madto na ko. Kung ano po, ako pag yun ko ano, buntan. Ah, sige nay. Rason ba? Madto na ko kay. Login pa ko po. Napo koy kuan mga tuon lagi. Ah, sige sige. Sir, tawagin lang niya ako sir ha. Ah, sige salamat. Sa mga gina, kuan mo gina, ako natol nga na ako buhat po. Ah, sige sige. Salamat ka na sir ha. Ah.